Bravo, this is Alpha. Do you copy? Copy. Ang kontra na luyo sa building. Kuhaan ninyo shot, patay man kung buhi. Copy. Okay, initiate, dayon. Men, move! La! La! Uy! Uy! Ikaw rin no? Yun. Alpha 1, nganon mo man target dire. Wala man eh. Sorry kayo, narong ko, narong ko sa mapa, di mao ang building. Ana! O sige na, gi-order ng siniro, pauli na mo, pauli na.